guys, ngayong buntag mo ni ang Temple of Lea mga guys. Abot na ko na rin mga guys. Di mapasudlan mga guys. Na ay adult 120. Ang senior 60. Children 120. Children 60. 4 feet below 60 pesos. Pictorial, please contact. Caravan 50, motor 30. Di madagsod mga guys, adun tas gawas mga guys. Tingnan ni Temple of Lea mga guys. Hila pang pintalan. Mao ni diri ang kuan mga guys, ang view. Wow. Wow, nice view mga guys. Sayang wa sila mga nguyog nako diri. Sayang oh, what a nice view. Oh, mga guys. Hindi kig view mga guys. Oh mga guys oh. Wow. What a nice view. Oh mga guys, hindi kig mga guys sa Temple of Lea. Oh. Hangos ko mga guys. Team hangos. Wala siya ang view nga rin mga guys. Tayo sunog nga tunahan mga guys oh. Layo man, di maklaro diya sa kamera. Basta mo ni mga guys ang Temple of Lea. Tara mga guys, muna siya mga guys. Daghang salamat sa pagtanaw. I-post ko niron mga guys karong taon. Balik na ko sa akong bike. Tara akong bike ako nagbiyaan ko eh. Biya ko name sa credit so Laos. Dalawag na ko mga guys. Dalawag na ko sa akong bike. Nagkig-view nga rin mga guys eh. Okay mga guys. Salamat sa pagtanaw mga guys. May kaka sa diri. Day.